nahimong bayolente ang mga kabataan nato karon kay tungod sa inyong balaod nga gibawala na paggamit og cellphone ang mga bata. Ano man ang cellphone na lang gyud pa ang hinungdan nga ang mga bata makahimo og krimen. Daghan man sad siguro mga mayong pagtulunan, daghan man sad siguro mga mayong buhat nga nakatunan ang mga bata gumikan diha sa cellphone. Katong 14 anyos o 15 anyos nga namusil nga to sa Tacloban, dili ko motuo nga wala sila kibaw sa ilang gibuhat, dili ko motuo nga wala sila kasabot sa ilang gibuhat. Ang angay natong basulon, ang angay ninyong basulon, ang mga mambabatas nga nipapasar anang balaura nga ang minor de edad dili pwedeng kasuhan kung makahimo og salaod. Mao nay angay natong basulon. Kay kanang mga bata nga nag-edad na og 7, 8 anyos to hangtod 10 anyos, makasabot naman gani na og kanang unsay sakto, unsay dili. Suway kuno panugo og mga bata diha. Sugua pagpangawat, sugua pag pangaway, di mamana ng bata, dili ko kay bad na. Kasabot naman gani na. Unsa pa katong 14 anyos o 15 anyos na nga ang uban gani ana kanang 14 anyos, 15 anyos, naa na gani na anak. Ang uban na pamilyado may gani ang uban na kunya ang cellphone may atong pasanginan kay nganong nahimo to sa mga minor de edad. Klaro man kayo to sa ilang conversation gud nga nagsabot sila. Niingon pa gani itong usa nga kanang basin og mapriso ta ug ato ning buhaton. So kay bawag sila sa balaod. Nya nganong niana man tong usa nga ayaw kahadlok kay dili ta mapriso kay minor de edad ta. So nakasabot sila silang gibuhat, nakaibaw sila sa ilang gibuhat. Mao nang dili na to mapasanginlan ang cellphone o dili na to mapasanginan ang mga bata nga makahimog krimen ubikan sa cellphone. Ang angay natong basulon ang mga mambabatas nga nipapasar anang balaura nga dili kasuhan ang mga minor de edad nga makahimo og sala. Kay ug naa pa lang gyud balaod nga ang mga minor de edad makahimo og sa kapatay, dili to mahimo, dili to mabuhat sa mga minor de edad kay mahadlok to silang mapriso. Kay daan na to nag-ingon ang usa nga basin makasuhan sila, basin mapriso sila. Pero ang usa niingon gyud ang usa nga dili sila mapriso kay minor de edad. Maunay ilang gihimo og taming kanang balaod nga minor de edad pa sila kay dili sila pwedeng kasuhan. Maunay gihimo nila og tamin sa mga minor de edad nga mohimo og mga krimen.